Shout out guys sa mga followers, viewers sa Midli Sarangan. Salamat sa suporta sa Midli Sarangan o sa tanan nga mga followers. Shout out yung tanan. Shout out ay ni Junjun Caparos, Oliver Caparos, Jingjing Caparos o sa tanan ng pare nga nag sunod gyud sa Midli Sarangan. Shout out yung tanan pare Arnel Torias o si Master Sergeant L. Dipon Sumiral o sa tanan gyud nga mga nakong mga isuon. Guys, kami karon sa dagat. Malinawon kayo ang dagat guys. O mao panigid pagsugod paghunas diri sa Jamalud. Bye-bye. Sarangani province ug sa tanan gyud guys nga nagsunod set out yung tanan. Wala kay mga tao guys kay karon Domingo ang uban mao pay pagpanimba sa iyo pag-ayo ron mga alas 9 alas 10 apit o kanta ko guys, gamay lang kanta kumpos kini nga kanta guys. Alang kini diri guys sa dagat nga kumpos nanginas wa pa may hunas guys. Gamay pa kayo nindot gayon tan-awon dinhi sa hunasan, malinawon ang kadagatan, wa kaayo'y makitang katawhan, kay ang dagat tinaw gayud kaayong tanawon, nga taliabot na ang dakong hunas karon nga panahon sa pagpanginhas. Aduna ta karoy nakitaan, duha kini katawong nanginhas, ug ang uban nga katawhan namukot sila dinhi sa hunasan, linaw gayong kadagatan nga atong makita pud ang kabukiran, ang nandot gaayud nga sudungon dinhi sa kadagatan karon dinhi sa among gianhian.